Hustisya ang panawagan sa usa ka inahan ato sa Mother's Day kagahapon. Human naabta ni Jasmine Badokdok ang iyang 1-week-old baby nga adunay tape sa baba sa nursery room sa usa ka maternity hospital dinhi sa Sugbo. Mato ni Jasmine, gipanganak ang bata niadtong Mayo 3 ug ang sa pagbisita niya niadtong Biyernes natingala siya nganong adunay tape sa baba ang iyang anak. Apan sa pagpangutanan ni Jasmine sa nurse, ang tubag daw saba kaayo ang bata og dili imuhunong og hilak. Dugang sa inahan nga gihangyo niya ang nurse sa pagtangtang sa plaster, apan ang nurse gikatahong nitubag niya nga siya na mismo ang mutangtang sa plaster gikan sa baba sa bata. Apan tungod kay nahadlok si Jasmine nga masakitan ang bata, una pa ni volunteer ang nurse nga iyang tangtangon ang plaster. Tungod sa kalagot, nagpost ang amahan nga si Ryan Noval sa Facebook og mga hulagway sa bata nga nag-viral ug niani og simpatya sa mga netizens. Gi-question sab sa ginikanan ang kakuwang sa CCTV cameras sa nursery room. Si Attorney Elaine Bathan sa Children's Legal Bureau niingon nga parehong ang nurse ug ang management sa ospital ang angayang manubag sa kaso. Ang Department of Health sa Central Visayas gikatakdang mupahigayon og investigasyon sa maong ospital.